Straight to Now, the point. before ta may mo padayon sa itong mga issues nga labihan ka stressful na itong mga issues karon, dapay impeachment, dapay politika, dapay mga krimen nga nahitabo. Alas atas good news, ha? Matawag man ni good news mga kaigalan, kamo naminaw da karon, paminaw gyud mo din ha kay basin makatabang ta sa atong isigkataw ani, makatabang ta sa mga silingan, mga parente, mga atong nahibaw-an nga dunay mga problema nga atong matabangan kay niya karon sa atong sibianan mahigala ang Kiwanis Club of Cebu. Doon na sila pasiugdahan mahigala nga usa ka medical mission man siguro ni, no? So atong pagtagad mahigala di ay ilang mga officials karon sa atong sibianan, mapasalamaton ta nga nakauban na to sila karon nga buntaga. Mama, yung buntag ninyong tulo. May buntag. Pwede namang mailhan, kamo lang introduce yung tagsagsa ka mga ngan, ma'am. Oh, yeah. Marlene Padaos Ferrioli. microphone. Si Ma'am Marlene. Marlene Ferrioli. Ako'y presidente karon na tuig, 25-26. Unya, naami diri karon para sa among i-promote na among mission. Okay. Si Ma'am Marlene may presidente karon sa Kiwanis Club of Cebu, no? Yes. Ikaw, ma'am? Si kuan ko, Elvira Gol. Ang ako namang akong kuan, position sa Kiwanis Club kuan. Treasurer ko karon. Treasurer, oo. Yeah. Okay, ma'am. Good morning. Yeah, good morning. Elsie Tagupa, taga kuan gihapon ko, taga Tisa, tapos akong position ay past Lieutenant Governor. Si Okay. Elvira is the incoming Incoming. Lieutenant Governor. Anak kanindot ani ma'am no kay kining Kiwanis Club. Usab ning Kiwanis Club of Cebu. Di ba daghan man ni mga clubs, no? Sa Kiwanis? Pila mo There po? is a Cebu, we are four, no? Actually, we are a service organization. Yeah, Unlike oo. others, more of service organization. So we have the Kiwanis Club of Cebu, that's 50 plus years old. We also have the Kiwanis Club of Cebu, Mandawi North. We also have Kiwanis Club of Jades, and then Kiwanis Club of Cebu Tipadilla. Oh. Oh, man. Oo. Kini bang inani mga Kiwanis bitaw ma'am no kanang makakuan ka kay doon na may mga activities ana niya. Kay ba ko kamo mismo kasagaran na bang mga membro niya mga businessmen, mga professionals ana. So busy sad mo pero despite the facts ka busy, doon na mo yung mga time sad niya maghimo aning mga activities. Unsa maging mission aning Kiwanis? Serving the children of the world. Mm. Mao na akong So, mga na siya. Oo. Yeah. Nya kaninyo mga membro man ba? Unsa man ning mga membro ninyo? Unsa man gi-recruit ninyo ni or pili-pilion na ninyo kinsa mga membro or unsa man ning mga kuan gyud kasagaran? We call ourselves volunteers. No? Yeah, so, oo. if you want to serve, pwede ka magpa-member sa Kiwanis. Although na may mga screening process, like, because you have to have the commitment nga na mukuan ka og imong time, dapat na imo hapod, if you have resources, pwede po ka mag-donate, and then also ang imuhang talent kung unsa man. Ang amo is more of volunteerism. Kay mga kuan man gyud no? Ibaw ani mga taga Kiwanis mga kuan sa gyud ba? Dunay mga bisim gyud mo sintag sa ka mga businesses o sa inyo mga professions o guban pa, pero despite ana committed mo nga oo, help, yeah. tabang mga bata mo gud ang among kuan target. mga bata gyud no? Mga Mga target. bata, oo. So unsa man ito kalihukan karon ma'am nga angay mahibaw-an sa mga tao kini karong bag-o? Sige ma'am. Nami, Ma'am Mariel, Marlene. Marlene. Yeah, naami kuan karon mission. Amo ning signature project which is Adopt Abungi. Unya, we collaborated with an Australian team, Okay. medical team, and they come here every year, and we've been doing this for the past 14 years. Oh, 15th year karon namo. okay. Oh, unya, we give free operation for katong mga bungi ba? Like diri lang sa lip, unya palette sad, Oo. or sometimes both bitaw, ang palette ug ang lip sad. And everything's free. Ilang pamility ma-reimburse namo unya pagkaon, because we also partner with other organizations na mohatag og food, mohatag og kliti. So wag gyud sila gasto. Yeah, everything's free, and they would do service sa ilang mga anak or paryente nga maoperahan ba. Now, considering that our program, our broadcast now can be heard all over the Visayas, Mindanao, and even some parts of Luzon, and we can even be heard by our social media platforms. Katong mga nakadungog na to, ma'am, pwede silang mo apil. Ani, katong mga bungi sila to sa Leyte, Bohol ba ka, or Yeah. Mindanao, ana. Pwede kaayo. Pwede kaayo. Mayo. Yeah.
Yeah, we have We- past experiences nga naami taga Camiguin, ay taga Bukidnon, Oo, ay oo. taga Cagayan de Oro. Oo. So, open base sa kuan. Mga, Oo. and then, kuan na siya. So, how many patients ang atong target ani karon nga activity ninyo? When will this be? Actually, para ma- August, start siya og August 9 until August 15. okay. Nami screening day, August 8. Okay. August 8 mo yung screening day. So kining August 9 to 15 mo na ni ang actual nga pagpangupira. Yeah. Oh. Muna But how many days will be the screening day? How many days are allocated for screening? One day ra gyud. One day lang. Oh. So that means that those patients mo ari sila magpa-screen. Magpa-screen. Yeah. Oo. Usually kanang ang mga layo, Mm-mm. naa na sila diri on the 7th. Okay. Aron sayo sila sa buntag sa 8. Mm-mm. Unya naman mi kuan sa Sendet. We reserve some rooms there, like dormitory rooms, Okay. para sa ila. And Oo. it's free for them. Mm-mm. Unya aron kay, like katong taga Mindanao o Mm. and then like remote areas diri sa Cebu, pwede sila magpuyo dito. Okay, okay. So katong mga lagyo kayo mo sa a day before the screening na sila daan, pwede ra. Yes. Pwede. Oh, mag-advise lang sila. Okay. Unsa may pamaagi ma'am, panalitan tong nang minaw na to karon. Kini unsa man ni? First come first serve, first 50 people, may ato ma-accommodate or bisan pila. Wa may first come first serve kay ang kanang kuan screening ang mga doktor may mukuan nila tan-aw. Mm. Unya kung makapasar sila sa screening, schedule na sa doktor. Mm. Ang pagtawag nila para magpa-register sa na may telephone number na among brochure. Okay. Mo na ilang tawgon, magpalista sila kay aron appeal na sa patients list nga to na sa registration ma-appeal sila. Okay, okay. Oo. O sige no, kay aron nga ato makuha ni siya kay dunay daghang mga naminaw to karon I think daghan gyud ang mga bungi bitaw nga mga kuan, labi mga anak mga bungi, mga parinti ana. Ila gyud pahimusta ni panahon na. Na daghan ra ba nga dili maka-afford ng mga pobre tao Yeah. kayo. Mao na. So panalitan taga Bohol karon na minaw nya. Wala man mi kapliti dito. Unsa may itong buhaton ani? Mukontak lang sila or mamaylo sa pliti dito anyway refanan sila. Mamayro Refanan sa sila. kay refanan man sila nag-abot diri. Hasta ilang pamilya pauli. Mm. O, tagaan na sila. Represent. Cover na. So a day before the screening ug naa na sila dinhi mga Pizza City na August 7 para makapisa sa screening sa 8. Unsa niya mapauli pa siya sa Bohol ug balik or Dili. diretso na ni? Yeah, that's what. Og out of Diretso na, towners sila. diretso na. Una og nakapasar sila sa screening, out of towners la unahon man sila. Okay, Unahon okay. na tagalagyo. Okay, okay. So gikan sa screening, diretso na sila sa hospital. Alright, but okay, pagka following day sugod naman na yon. sugod na. Okay, so kadto mga lagyo unahon sila para makauli ra sa sila. Yes. Okay, okay. Yeah. Oh, pila man ka mga doctors ang atong gi-invite ani ma'am nga mo perform aning maong nga operation. 5 sila tanan. Duha ka surgeon, mga plastic surgeons from Australia, duha ka anesthesiologists. Dunay Pedya. kanang Usa ka pediatrician. pediatrician. And then it is required by kuan man DOH that do na gyud make local Local counterpart. Okay. So how many doctors are Usad. 1:1. One One is to side. one. 1:1 ang kanang counterpart. Usa ka Australian, usa ka local. Okay. O, ana. Okay. So nindot. So asa man ni i-held kining maong kalihukan? Sa Adventist Hospital, nga sa 3 de Abril. Sige, ma'am. Yan to microphone ma'am ha. Sige. Adventist Hospital so sa Miller Hospital. Sa Miller Hospital. Okay, Oh, okay. Unya. Ang So, screening. ang screening naa sa Sendet, kana naa sa Jones Avenue. Dito sa may Bradford. Yeah, na. okay. Luyo. Luyo sa Luyo, Bradford. Dool sa community hospital. Yes. So anha ang screening. Ana ang screening. Alright. Yeah, after sa screening, usually mahuman sila mga alas 2, no? 2 o'clock. Unya, pwede na sa mo diretso na sila dito sa hospital. Kato na ka-schedule for the Sunday. For the Sunday nga Diretso na surgery. siya sa hospital. 15. Yeah, well, Kay pizza 8 man so kung August 8 that would be Saturday di ay. So Sabado mo na ang screening pagkaugma pwede na sa mo dito na dayon. May di man mo opera ang Miller kung Sabado. Yeah, oo, kay Adventist man sila, no? So sa kuan gyud Oh. sa Sunday na. Sunday na kuan. magsugod. Sunday na. So Oo. bali ang katong for operation sa Sunday, sa Saturday night ato na sila sa Miller. Okay. Yeah, all the rest nga kanang mga tagalagyo dinha lang sa Sendet magpuyo for the meantime while waiting for their kuan. Okay. Schedule nila. Yeah. Schedule. Oo. Sige, so nindot ni nga kalihukan, no? At least
9, pizza 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 7 days, no? Nga kalihukan. Wa pa'y labot sa screening. Wala mo Oh, ang screening kay Saturday and Sunday. Sabado 8. Okay, okay. So mo ni ang atong kuno no, katong mga namati na to karon, atong pahimuslan ning maong panahon kay ni ay libre nga pag-opera sa atong mga kaila, mga parinti, mga silingan o bisan kinsa diha nga doon na mo yung mga bata nga bungi diha nakitaan usa ni ka opportunity na mapikot ang ilang pagkabungi, no? Oh, good. Oo. Ang Sige ma'am, sige ma'am. ang kanang recommendation sa mga doctors ba, ang ilang ang kanang mga bata nga wa pa wa pa mag-eskwela, operahan na daan kay aron dili maka-experience og bullying ba. Bullying ba? Sa Bitaw, no? Ano, okay, Oh, ibuli kung- magid sila sa school. Oo. Kanang mentras sayo pa gusto nila nga kanang mga bata pa mga 4 years old wa pa maka-eskwela. Before anong school age. Okay. Mm. Aron dili taon sila maka-experience nang i-ostracize sila sa ubang mga bata. Bitaw, bitaw, no? Traumatic experience mga bata na. Traumatic Oo. kaayo. So at least Grabe man ang sulog-sulog ana sa mga Oo. classmates. oo. So kana mga bata nga unsa may edad sa inyong kasagaran nga na ma'am nga pwede nang operahan? 3 months old. 3 3 months old? 3 months or 12 years old. Oh, so makagwanta na din 3 months, no? Baby pa man. Magagwanta. Kwanta man siguro. Pero kuan ra kanang sa lips lip ra na. ra. Mm. Ug ang bata 3 months old na lip niya doon na sa Palit. kuan dire Sa palit. palit, oh. Ibalik. Papalikon anong Sa next following year. Kay, So, gamay pa man kay di man may mong dunganon. O di mahimog tahi, no? Kagamay kayo. Di may mong dunganon. Ug dako na siya, mahimo man nagdunganon. Pero kanang gagmay kaayo dili mahimo. So nindot kayo kay do na di ka makasabot usahay na pagkataon ng kalibutan na nato na nagi mga tao na anak ba nga bungi ana paluoy kay no. So at least Ito. naa ang Kiwanis na inyo ning mission. No, nindot sad ni maong kuan. Unsa ginaka-trigger ninyo aning nga padayon mo aning nga kalihukan, ma'am? Ang kaning kuan, ang among Australian partners dito na sila sa Manila sa una. Mm. Nya gusto sila mo balhin sa Cebu. So nangita sila og kanang Kinsay mo daw. kinsay lang Partner. makontak nila sa Cebu ba. So Mm. kato siya si Flo, niari siya sa Cebu. Amiga niya ang mama sa presidente sa Kiwanis sa una mo iyang gi-approach. Mm. Unya iyang gipaila-ila siyang anak nga presidente sa Kiwanis. Mm. So ni grab dayon mi sa opportunity kay Mm. kuan man. Maay mo- So at least padayon na tuloy-tuloy na, no? Mm. Oo, aron niya ko ana. So kadto mga naminaw na to karon, ato na yung ikuan ng detalye. Unsa may mutawag lang sa telepono, ma'am? Mutawag lang sila. Or mo text para Mo sila text tawagan asa man sa'yo, ang wala number sila. ani kaning kuan? Kanang duha ka Kanang duha ka number. number. Ay sa tempa. Kini imo number, ma'am? Kani? Ako i-announce ni. 092 Mo ni. Hasta niya kanang usa wala siguro na butang ang ako. Oh, wala mabutang imo. Asa man imo kini mga 0926 mo na imo? Oh, mana siya. Unya og dunay mang text ko ninyo tubago na. Oh, pwede ra, pwede ra. Daghan Daghan na. daghan. Okay, sige mo ni ha. Ang number ni Ma'am Marlene 0926 038 7724. Akong balikon 0926 038 7724. Ang kang Ma'am Marlene ni, unya ang kang Ma'am Elvira mo niya number 0921 548 4848. Okay, akong balikon ha 0921 548 4848. So kung mga inquiries nga labi na ka ng mga taga-bukid mambaluoy kayo. Inosente kayo niya, uban na ba nang mauwaw. Mana, no? Mana. Lagi. Wow. Oo. Naarabay na yung mga bata banga kanang taga-bukid nga lagyo nagyo kayo. Oo. Way mga birth certificate. So unsa may pamaagi ko Ano ana? din na itong equal Pangayoon requirements nila na- pangayoon mong gunang birth certificate sa kuan sa register ba. Muryo-muryo. Na ako bungi pagid taon niya, muryo-muryo pa why? Naamay kanang sa Oo. kanabitaw mga lugar nga magbaktas naman sila kay way Oo, daan, oo. way transport ug ana ba. Mm. Di naman asla ganahan gud mo kuan. Mo Mm. baktas ato sa ko para marehistro ilang anak sa kuan. Mo-coordinate siya sa barangay. Oh, sige lang. Ato lang ikuan ha nga. Oh, doon na may mga pangutana, tawag lang mo diri sa mga numbers nga akong giingon. Basig mo na ron, ma'am. Nanawag na oh. Basig mo na na. Okay. So, katutuang labi na tong mga lagyo, tawag mo unya dayon Basig mo na ni siya. basig mauna ano? Bisuway ko no. Stika na lang to. Kaya wala may kibaw ang phone. Oo. Hello? Oh. Good morning.
Oh, padaos microphone. Wala. Oh, mo na no. Nag-inquire na. Oh, magting na inyong mga telepono na yun. Oh, buyag. Kini ni ang effective gid. oh, puri buyag kay kuan man sad. Mo na among microphone dili puri buyag kay bay man naminaw. Usa gigamit ni nga. Usa katabang taba. Naabalik diri kang Attorney Banyok. Tawagon ta ka inig humana mo diri. O nya tagaan ta sa requirements namo. Automatic. Ha? Oh. Mga few minutes humana mo diri. Ah. Okay, sige. Igo mo man yung Thank interview. you. Sige. Bye-bye. Oh. Sige, so Diba na. automatic First ko. call, first Oh. call. Sunod-sunod na. Oh, dali kayo. So, mo ni kana na ang doon na sa daghang mga kuan ba mga pangutana, labi na to mga pobre na to na tantawa. Imo na pod. Imo na po do. Dili si William. Kini ni ang labi na katong bungi panalitan mukuyog ang inahan. Apil ba na splitin atong ripanan? Oo. Appeal. Oo. Oh. Usa lang. Usa lang. Ang among gihangyo usara ka guardian kay Oo. kanang naka-experience manggod bing mga pasyente ba mo anha da ang parents Mm. yang lola ug lolo Oh. uban Daghan maghuot mi didto sa among screening kuan venue. bitaw. Oo. Oh, nanapoy lang tawag ni ma'am. Oo. Kuan oh. Oh, mao ni siya napa Miss DYHP karon, napa ani ka Attorney Dagan na. Banyok. Oo. Tawagon ta kag balik igumana mo dinhi ha taga istorya ta ka Oh, sa effective. Daghan jud kay maminaw nimo attorney tanawa. Puriya buyag. Okay. O Oo. makita mo man daghan ang balik nimo. Okay, thank you. Okay. So mo ni siya no. Automatic ko. Automatic. Okay. So usa ka bungi nga bata, pwede mo da siya o yang mama o yang papa usa lang. Usa Usa lang. lang. Usa lang. So libre ang bata, ang pliti o ang mama, Ang mama, o ang libre. papa basta usa ka guardian lang. Libre. Oo. Namo gyud uban nga karang moral support ning ato. Sa kabaryohan. Buong pamilya. Oh. Pero pamilya. Oh, na ang mama na, ang papa na, ang kuan lang mo uban. Lula, apil palula. Apil panglula oh. Wa na mo apil spliti. Wala na. Kung ganahan Oh. mo ba niya, wapod may appeal sa accommodation. Oo, Pag Oo, pangita usa lang mo, yun. usa lang yun. Usa lang yun. Okay, so nindot ni. So, Miller Hospital, August 9 to 15, mao na ang pagpangupira. Unya, August 8, adlaw Sabado na, mao na ang atong pag-screening. Importante kay nga na ay screening. So, ang mga nanino ato karon mo ari na mo daan, August 7 pa lang. August 7. Oo. Pero attorney, gusto na mo i-reiterate ba? Di, ipadaos man ko ma'am. Ang requirements bitaw na mo sa kuan Oo. sa Baga na sa ganang nawag. dadon ba nila nga mga kuan ba documents? Okay, sige. Importante kayo ang ilang ID sa Okay. parents. Okay. Nya birth certificate sa bata. Bata, okay. Unya barangay residency certificate. Okay. O kinahanglan gyud na siya kaayo. So tulo lang. Simple Tulo lang lang. kayo. Basta Tulo lang. na-certificate sa barangay, siyempre ang kapitan nun, muhatag gina dayon kay maluita ba? Taga-asa Oo. karon? Pero ang residency na lang mo among gikuan kay ang uban ng good na clearances sa barangay magpabayad ba pero kaning residency libre raman dai na siya. Oh, okay, oo. Yeah. Oo. Wala Sige. to PhilHealth. Oo. Wala na. Wala na. Nagyapon kung naa sila, Okay. okay lang Sige, pero kung ganun wala lang. i-register man sila diretso. Oo. Now, lain pa kung tanan ko, ma'am. Kaluis Ginoo nindot ninyo ang gihimo, lama libre pliti ang bata nga bungi, hasta ang iyang guardian nga usa. Unya libre sige, pigis sige, nagpuyo. okay, sige, So sige. solve na problema nila, Sige. pero ang tambal, Oh, sa may pamagi. ang Kung ano ba kapalit ang tambal nito may igsuong mga pobre. Dili. libre ang tambal. Libre pod. Oh, yeah. Piniguli nila doon tagaan sila ka ng take home kit nga doon ay mga tambal nga. Katong O, requirement. possible nga magkinahanglan sila ba painkiller pananglitan or kuan antibiotic ana. Ay, baka nga bukid mo. Tanawa, daghan na kayo nga nanawag. Oh. Sunod na. Imong number mo gud ang una nga lahat. Ang first nga kuan bukid nun. Mm. Layo kayo. Layo gyud, no? So sige. Pero taga-Argao daw siya. Oo. Yes, may buntag. Oo. Oh, naami ron sa Mura magsili ba nga mo ang dayon. Hang na yun, no? Attorney Banyok. Naminaw mo? Oo, naminaw sila de. Okay. Oo. So nasa yung mga pangutana. Okay. Oh, kuwan mo gud. wala na siya. Kuan ra gid mi, bungi lang mi sa karon. Mm-mm. Basin sa sunod, kung depende sa among mga doctors, basin ra. Pero sa pagkakaron, Sa bungit. bungi lang gid amo. Sa bungi lang sa talon. Oo. Sige. Okay, you're welcome. Si William Okay, kasi bye-bye. tawag Oo. sa kay tuyo ani. Sige. Okay. So wala ko'y mga pangutana kay basin na pay daghan manawag na hinuon ninyo ron.
Unless na pa mo gustong isulti. Unsa pa may gusto isulti mag-info? Ikaw, Elsa, sa atong last Sige ko na, ma'am. Atong parting word. Kuan lang siya kanang for those nga ganahan nga naamoy kaila nga mga bungi, paki-text na lang sa ang number nga gihatag kay kung wala mo'y load, pwede kami ang motawag. Bitaw. Okay, no? Okay. Text na lang. Sige, pwede mo text ha. O text lang mo aning number. Akong balikon ang number ni Ma'am Marlene 0926-038-7724. Pwede na sang mo text. Nya kamoy mo tawag. Tawag mi. Kay, ako mong gi-imagine mga kanang mga pobre bisag mingon mo wa mi load sir. Load. At least piso lang ang text. Oh, piso naman text. Oh. Okay, so ka Ma'am Marlene 0926-038-7724. Unya kang Ma'am Elvira 0921-548-4848. Okay. Muna itong mga number. Ato siguro i-post po ni kasamang names sa atong screen. Sige, atong i-post dire kay aron nga katong mga social media followers na to makasunod sab sila. So muna ni mga number na, no? Okay. Namon ni ng mga number. Mo na na. Oo, na siya. 0921 0921-548-4848 ang kang Ma'am Elvira na anya ang usa mga higala nga 0926-038-7724 ang kang Ma'am Marlene. Parting words ninyo, ma'am. Man ako. Humana si Ikaw, Elvira, Na mag-hope lang ko nga kuan kanang daghan bang kuan ba daghan Maka-avail. mo pa-register karon kay aron matabangan sila. bitaw. Kay kuan man kanang sa nga ani naka-experience man gud mig time nga kanang lisod magkuhag pasyente ba. Unya mo nang niagi gamit alaming radio kay to reach out kanang tuwa sa Kami willing mi mutabang, ma'am, basay nani. to sa lagyo. Kay especially katong mga bukid ba, radyo ra man gid ilahang Yeah, source of information. Oo. So, attorney, like, morning start na mo. So, next year, ano nagyapon mi sa imo? Pwede na, ma'am. Or problema, ma'am. Okay. Kay ang ato ba nga we have a common objective man nga Ah, sa unsang pamaagi nga makatabang ta, okay. Sa mga pobre. Oo. Bitaw. Oo, Yeah, oo. kay sa sunod ra ba next year na sad mi lain mission. So, duha mi in a year. Mo gihapon, operation bungi gihapon. Oh, pero na kinahanglan gyud mi og itong mga pasyente, itong mga layo na gyud kaayo ba remote areas. Oo. Unya sa Visayas na Mindanao na all the way down sa Zamboanga. So we hope na mga Negros, no? Oo, Mga bukid sa Negros. Negros. Nasad mi na kuan ang among information ba gikan sa DOH nga every year na ay mga 20 to 25,000 nga mga bata matao with bungi or Grabe, no? muho. Oo. So ang among trabaho bisag maka-operate pa mig 100. 100 ka In a pasyente year. karon tuiga gamay ra kay na ikumpara sa kanang Mao matao sa lagi. digid mo ba namong trabaho ani Oo. kay kada tuig na may bag-o. Oh, bitaw, no? Pero sige lang, ma'am, kay nindot ba og karang kuan eh. Mga grasya sad nga maabot, no? Wala importante diha. Okay, kanang Yeah. tabang lagod-tagod, no? Like kami mga retired naman may attorney. So this is our way of giving back to mas nindot. the community. Unsa man to imong kuan sa una, ma'am? Imong trabaho sa una sa pagkamulta sa bangko. sa bangko ka. Yeah. Oh. Pareha mi ni LC. Oh. So, ako lang, sa gawas lang ko nga bangko, Bank of America. Sa LC is with Land Land Bank. Bank. Land bank ka, ma'am. Ikaw, ma'am, kuan. Kuan ka nang Elvira. retire man ko dinhi sa Cebu. I was living in Hong Kong for 19 years and then pag human sa Hong Kong, niadto ko sa Vienna 19 years pug ko sa Vienna. So niari ko sa Cebu para mo retire. So wako ka trabaho dire. Ah, Wala ko sa okay, gawas okay. trabaho. So nindot no nga retire na mo ana. Murag kuan ba? So nana mo inyong mission sad nga lahi. Lahi na po. Oh, lahi na pod. This is the next stage of Yeah. Oo. Yeah, we feel kuan bitaw kanang I don't know, it's a different kind of feeling na makahatag kag balik ba. Not just service, but also, we do donate. I think all of us donate. Dili lang kay mag-solicit me, but we also donate ourselves. Oh, so nindot ba na feeling you do something for others. Yeah, tinuod na. So mo na ato mga bisita karon buntaga mga higala. Dapat pakiisulti ma'am, ano koy mga pangutana. Murag kinana na to bagon. Sige. Aron matubag na ninyo ha. Sige, salamat kayo ma'am sa inyo. Salamat. Thank you kayo Ma'am Marlene, Ma'am Elvira o yung Ma'am LC. Ma'am LC. Salamat kayo sa pag-anhi sa atong CBN ng DYHP. Salamat sa Okay, kay thank you attorney very for much. giving us the Thank you. time. Mayong buntag. Good time. Okay, mo mga higala atong mga bisita karong buntaga, mga kahigalaan.